Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan nining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang iyang paglukat. Ug ang atong teksto makita sa Marcos 10:45 nga nag-ingon, kay ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaron kundi sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Nahinumdum ko sa akong kahimtang samtang naglakaw ko padulong sa classroom. Kadto ang unang adlaw sa klase uban niini nga propesor sa bagong tugon. Apan wala ako mahibalo kung sa unsa nga paagi kini nga klase. Nga nakatutok sa upat ka ebanghelyo, makausab sa akong kinabuhi o sa akong ministeryo. Sa walay pagpaila, ang propesor nagsugod sa pagbasa. Kamo nasayod nga ang mga gipanag-isip nga mga punuan sa mga hintil nagapakaagalon ngadto kanila. O ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Apan kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo, hinunua bisan kinsay gustong mudako kaninyo. Kinahanglan mainyo siyang sulugoon, ug bisan kinsa nga gustong muhawod kaninyo. Kinahanglan maulipon siya sa tanan, kay ang anak sa tawo mianhi dili aron pag-aalagaron, kundili sa pag-alagad ug sa pagpahayag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Marcos 10:42 ngadto sa 45. Ang iyang pagbasa nakahatag og dakong epekto sa akong hunahuna. Sa usa ka rason, wala gayud ako maghatag og dakong pagtagad sa mas dako nga konteksto niini nga hinungdanong bersikulo sa Ebanghelyo ni Marcos 10:45. Si Jesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga dili nila angay nga pagaharian ang mga tawo. Ang iyang mga pulong niabot agi og tubag sa usa ka panaglalis nga mitbuto taliwala sa mga tinun-an. Tungod kay si Santiago ug si Juan nangita sa labing maayo nga mga posisyon sa umalabot nga gingharian. Ang kinaiyan niini tin-aw nga wala sila masabti. Kini ang mga walay alamag sa mga tinun-an nga gigiyahan sa ilang hakog nga mga kasing-kasing. Mapahitason og uhaw sa gahom, apan si Jesus ang malumo, mahigugmaon nga Jesus. Kanunay nagpakita kanila og mas maayo nga paagi pinaagi sa iyang kaugalingong paningignan. Niadtong partikular nga adlaw, ang agalon nagtudlo sa iyang mga sumusunod nga paagi sa gingharian sa Dios. Lahi kaayo kaysa istruktura nga awtoridad sa kalibutan. Ang mga sulugoon giisip nga dako, ug ang mga ulipon giisip nga una. Og si Jesus, Dios sa unod dili lamang ang atong paniignan, apan labing importante ang atong manuluwas human sa tulo ka mga panagna sa iyang kamatayon niini ang ebanghelyo. Si Jesus nitanaw og dili ikalimod nga nagpahibalos nga siya wala muanhi aron pag-aalagaran kundili pag-alagad sa katawhan. Ug dili lamang kana iyang ihatag ang iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Oo, kita ginalukat sa taas nga bili sa dugo sa anak sa Dios. Ug ang kadaghanan naglakip kanimo ug kanako. Karon nga atong lukat nabayaran na, kita gawasnon og paghigugma ug sa pag-alagad. Magampo ta mga kapaglaom. Our most compassionate Heavenly Father, Lord, we've come before you. Father God, thank you for this wonderful morning that you've given to us. Father God, may those message
will imparted in their hearts and minds, Father God. Father, thank you for guiding us through all this day, and we are nothing without you. Forget and forgive for all of the sins that we committed against thee in thoughts, words, and in deeds. In Jesus' name we pray. Amen.